Guys, insulto factor na din, personal. Dili mo sugot si Mang na tiguang na. Tinuod na. Kita ba ka na mga nanay, lolo, lolo? Kana ba? Baw Kaya mo kinay tama Baw nga. na tama. Lula. Lula. Hmm. Yan na may masuko, may maglula pa man. Bahala sila, basta kay ako. Kasi Malipay tunon ko. mo na ako dahil lula ko. Grabe, masuko pa man. Wala. May tabo ka na. Encuentro na ko, Brad. Ganun lakaw magsakay ko. Yung maglaga na dyan kay Nicole. Oo. Ako, arang-arang roon kay itong gibawal ng dispatcher o kaning konduktor. Wala na ko nakadungog. Driver ng lag. Bawal Kaya na. nagkaanam na magbalik po. Bantay ka karupit sa hindi. Mandog yung sakay ko. Wala may. Madugay, may makitaan ka, ma'am. Madung na no. Larga na ta kay naitiguro. Oh, bala sila blikay sila. Basta nga ako, matuman akong gusto nga. Ayaw ina. Di lain mo pulong nga no. Insulto personal. Muna sa ako ang interpretasyon. Ay, iro kay na senior. Kana mo to, misugot Okay, ko. senior, no? Senior, lami ko kay paminahon. Nasuko man lagi tong isang ang ginang senior senior. karon. Kay 5'9" pa daw siya. Ang integridad, gihatagag importante sa gobyerno karon. Unsay senior Kaya, malipay ko, Bran. Wala pa man ko mag-senior dong, 5'9" pa ko. Hapit na. 60? Hapit na ka. Madugay lagi daw, di na mapapasakyo ng senior. Ha? Di na kayo pasudlo ng senior sa mga Kinsa ingon? Magsige dog Kinsa dalaw ng card. balaura? Magdala dog si discount. Oh, balaod man. Di ka mo tuo, ikaw ang driver. Balaod na. Ayaw kag supak-supak sa balaod. Pero sa pedicab bro, yun daw wala yung discount. Walay discount ang pedicab. Ano wala man no? Pero ako kami, G's man lang ka ng masulod may mga subdivision. G's lang. 20 daw, basta na alahas. 15. Ha? Tuhan ko nila, yung kontrol, di ko nila. Oh, di man ko gusto anaon ni daw ko. Lagi ka nang irog diya. Nyato bang daghang pagkonduktor. Karon murag tagsa na ang konduktor na tagsa na gamit na paingon mental, kaginan. Dili man lingon na. Asa ka nay? Oh, all right. Gusto ko nalabaw ko doon. Erog mo kay sa kasnanay. Oh, okay ko ana. Iglabing care. Labing ba? Kanang Pero dili biya pwede gunitan ang pasahero. Ano? Mamuna yung laparon Duterte sa una. Oh, di ay. Ramong gunit ko sa mga puta. Dili ka nang gunitan ang likod, kamot, bawal. Muna yung ingon ni Mayor. Gano'n man si Duterte, por delikadisa siya, kabalo siya. Mababayag malalaki sa lalaki na di naman na pwede gunitan. Oh, kay kuwan kay na si Duterte Uy, lang ba? daog, nagahilot ka. Oh, Pero kay pasahero man na, kuri. dili daw na gunitan. Kay, por delikadisa ba sa mga katigulangan, dili gyud ka basta-basta bitaw. Dili daw na, Iyo gyud, respetuhay gyud. Respect man gud ni ato. Brad, ang siya, magunit mo babae, anong laki, di gunitan. Dili, karon Ano naman di man na alalayan karon, ang kay lalaki? sugot ba mo mag-meet dito sa ngit-ngit ni ato na, wala mi anak, mag-ngit-ngit ni. Ha? Dili mi ingon ato at kagbo sa mga kangit-ngitan. Oh. Hmm. Wala mo na. Oh, kung naay Hayag ra. namin Dito mo sa manguyag hayag. sa amua, musulti dahil sa mong ginikanan, kasal dayon, bisan walay gasto. Ana ang tao ni adto? Lindo tayo sa una. Ang mula, unya, makagunit, makbalitaan ka, na anay mariti sinuuna na yun na ni adto. Makbalitaan niya, nagkagunit naman na tiyo, nagunitay sila sa kamot. Patawag dahil ng lalaki. Oy, kuyaw ka ni adto. Iya kay pangit ng laki. Wa naman na magkuan sa unsang personality. Karon malagi nga. Makasal, nya buhion nimo imong asawa, dili nimo binuangan kung sumulan ka na ipauli na sa ako Iuli na sa ako kung sumulan. Nay, wala nabuntis sa unang panahon. Panagsara. Wala ko kadulo, wala ko Di nakakuan. parehas nga Di buntis ay, yun. buntis dito, buntis diri. Kasi mag-anak sa ngit-ngit sila. Bisa dito. Kasi wala po sila suka. Dili, naisuga. Pero ato gid sila gusto magpanalipod anang ngit-ngit. Manang buhat yawa. Doon, siya. Buhat sa satanas. Siya, yawa. Dahil mo kayo dito sa hayag magbuhat no. Ano? An.
Ang gitugot naman gud aning butanga kanya ana ang magtiayon. Nya kasal. Mo na panalanginan sa Ginoo kay gisugo na sa Ginoo. Nya ka nang live-in. Kaya nag-live-in, kailangan makasal mo kay pakighilawas ang imong sala. Nya kay Nakasala ka, Brad. nya na Pakighilawas. dagko na maging anak wa pa man kasal. Bes, ang pagdagkog anak, kahit dili na sa kalibutan. Pero kung sa Ginoo ka, mangita kag balaod sa Ginoo. Pakigila. Sala na. Kaya aron mahusay o mapasaylos Ginoo ka ng salaa, magpakasal mo. Tapos, sa balaod. Huwag tang ng salaa ka, mapasayloon ang Ginoo. Una Asa may kasagaran rason, ma'am. Nga. Dili magpakasal. Dili pakasal. Oh, Prinsipyo sa tao. prinsipyo nila. Yeah. Dahing ulo. Mo na ito. Nagit siya iya. Naagi iyang gusto, Iyang prinsipyo balaod. niya, balaod niya, gusto siya mukupot balaod. Unya, di man tambuhay diri sa kalibutan, naman ta under man sa balaod ni Cesar, diri sa kalibutan. Ang Mati po spiritual kay sa way balaod. Ginoo. Ha? Mati po ko'y balaod. Oh. Kung may balaod, nagkagulihan ang tanan. Samok magay na balaod, Kay, no? iyahay maggawa sa ilang prinsipyo. No. Muna siya, Brad. Tama mo yun ang Daghan biya karon. Dili lang sa daw magpakasal kay upay kwarta. pwede, pwede good, no? Oo. Mahal kang bayad sa pare. Mahal man daw bayad sa pare sa mga kuwan. Ay, naman na, oo, pero kasalan ng bayan. Muna man po, no? Wala may bayad na. Ikaw pa tagaan, Ikaw pa'y tagaan dito. no? Oo. Ang mga ninong lang kag upat ang required sa balaod. Pero karon do, kaniad to, wala pa ko kay baw, pero karon mga upat kaninong o duha, pwede na. At Ikaw- mo dito, na Sa pagaon mo una, sa restaurant, ha? Sa may ninang, tagaan pag 10,000 kada isa. Kasi balaod na sa tao. Mana siya. Dili gyud sa pakasal. Dego siya pakasal. Kaya gusto niya kanang iyagoy matuman. Na gusto niya mapaso siya. Na ay mga flower girl. Dahil ang puwaso ba, kanang El Grande nga kasal mo nang gusto. Pero Mo na mayon way kwarta. mo nang maingon siya water Way kwarta. kwarta. Pero ang effect, Brad, sa Pwede naman silicone, gud siya nga pwede mablisingan, no? good maura na o pa-blessing man na Yung doon. mga mo dito sa karinderya, Oo. pahis na. Ang legality ba sa papel? Kay permahan man na sa magkasal, aro maligal. Nya kay mingo naman nga. Wala lagi budget. Mauro ba dahil dagbot sa tao? Hindi magumadaan ang katarungan ah. Tawag na ko ma'am. Kaya pa, iro gamay. Ay, dali ka, kairugon daw. Iro ko gamay dong. Ano si Brad? Irugon siya nga rin si Kuya Mero. Sana lang gamay. Ayang hawak ka pa, anak. Hindi, iro gamay nito. Gamay lang. Oh, tama. Hali. Ano? Makuha din yung mahilot ng arthritis, Brad. Mahilot niya ako sunod. Uban na ere. Hindi ay ng arthritis, Brad. Kaya pati sakita di ay sa sulod no. Asa na nagakuan sa ugat? Sa bukog. Join. Kolesterol mo na siya. Cholesterol. Kanya mo na yung nag-anaan na bagid-bagid. Sakit na siya. Sakita. Usa ka nga rin pa, anak. Nya, mura kag ma-paralyze, magkay imong tiil. Bisang asa nga sakit sa join. Bisang kanilang kamot, arthritis na. Join man. Dili, tuhod ra. Sa may bandili mahanapit ang Ulay pa na diya. kaunuran. Kung sakit ang kaunuran, pas mo na na. Pas mo, no? Kanang nagabasa ka. Oo, anak. Kadaliho, Aminado ko, anak. nagmasa. Oo, aminado ko, anak. Kay kuan man, gusto mo ta malimpyo, no? Oo, ka maligo, kaya limuot. Kay maligo ko rin na, kaya mamisita, anak ba? Anak siya. Kita rin ang dagat. Okay. Oo, kana. Nari-reference siya kay sakit man.
Oh. Wanta. Ay, tamdan na mo. Ano siya? Kalakaw. Saka niya no. Oo na, digin mo saka niya ba? Karon makuha na niya maanak, no? Birag niya. Oh, sato pa nanay ko ang Dahil siya chance din niya makuha. oh. Lihok man. Hilak na lang rin. Ako ana, muhilak ko kasi sakit na kaayo. O ano yung magkatabag? Muhilak ko eh. Ayun eh. Sakit ani. Pila na edad ni Meron, ma'am? Ako? Ah, Tagna. Tagna. 75. 86 na ko, Ter. Ha? 86. Walay tikas? Wala. Dili natin. 1937. Karon January 87. Exactly. Maluoy ang Ginoo. Tugad di glory. Ano ka? Oh, dili na nang Biyag, dili no? ko na ambog, dili ko na makaktir. Abting pa pure buyag ba? January 17, 1937. Beko ita. Kanya, ang huna-huna, okay pa. Uy, naama di atong una-una, makalimot lang ka usahay. Ikaw ba tanong ka di baka makalimot? Malimot eh. Oo. Labi na kami matured na. Sahay, wa na po. Taas na kayo na ba? Oh, wa man kundi. Ang pinakatigulang na kong kihilot rin, 102. Ha? Lagi mo paglakaw, aptik pa. Oh, ang tungod lang yung ining arthritis na ako. Arthritis lagi di mo ibati. Pahilot. Undang na kang kaon. Para mas mabot pa ka 100. Kaon. Kaon bawal. Kaya, ang sa'yo, ang dawag kaon tayo. Bawal. Ang bawal. Wala pa takahuman. Oo, di ay. Kumunggay na lang ni. Para mabot pa ka 100 plus. Salamat sa Ginoo. Iyag na may manok diya, simot lang. Usay mangandoy taan na magkalamian to. Usahay. Pero dili nga. Panagsaan lang. Ingon lagi sa doktor, moderate. Oh, moderate. Oh. Moderetso. Mapito na. Uy, mag-inom mo. Ay, Oh. Moderate lang. Moderate suksian suka. Una siya, dili mayo. Pero mauning nahimot ang sakit, tungod usay sa kabusador, no? Unsa may mong ginakaon sa una? Sa Abot magkag 86. gulay, Bawal? gulay, isda. Wala, way Kaning akong atletis, walang akong kuang ka na. Kuang ko kayo sa tubig ba? Laba. Ay na siya, ma'am. Limpya man ko, limpyo ko. Muna pas mo. Mao nang pas mo, tama. Pero kung sa bukog, pamina Pagkaon, mo. panagsaan lang ko, makakakaon bawal. Kanang bihidlaw na bitaw ko, mangandoy ko nga. Kalami ang taan ang tilaw lang ta. Di mo, mister. Patay na doon. Dugay na. 1983. Okay? Hmm. Bata pa to. Thailand. Ha? Bata pa to. Wala, may edad na. Katunga man akong pagminyo sa iya. Katunga yung edad sa akong pagminyo. Pila may Minyo ko, namatay to. Minyo ko 17 years old ko. Siya 42. Kwenta ha. Gayo ra no. Pero kanang laki makalimbong di ay ter. Ano mo ingo ko makalimbong? Ang gibitan sa mong marriage contract 28 and one half. Na day one half. Mauna siya. Rupi na nasa mong marriage contract. Makalimbong di ay pero ang totoo di ay ano yung edad. Nya na may pitsan ay bulan ay tuig. O na Inigal Kanya i-adjust pang pod. Kanya ato di man kay stricto ang balaod. Karon stricto naman. Pwede man i-adjust o naman. Oh, kanya ato ba adjust? Pwede Kanya man. ato. Karon dili na kay nanay is NSO. Dito makit-an gyud sakpan ka pila imong asawakon. Karon makit-an na kanya ato dili pwede magkasawa kag Cagayan, mangasawa kag Cebu. Kasal gyapon. Ato kag Manila, kasal gyapon. Ang ayaw magsinumar. Karon naman na, wa man na sa among panahon, 1950s. Wala na. Karon namang gyapon nagkakasawa. Ha? Naman gyapon Kana, tinuyuan na nila. Naman gyapon kasawa. Oh, sige, bayan, kay.
Di Ano banda man ang sila. Muslim daghan man nag-asawa, wa din na sila Ilahan man ang akuan. Mura lagi sila walay bala. Di ilahan man ang akuan. Di ko ang Sila. sa ila. Ilahan na. Sa Kuya ila. biya kay ang Muslim na Unya kuan. bawal man na sa gobyerno. Gobyerno, Di pero man sila sila lain man lang. magpapuna. Lain man sila. Lain man lang Wala pamagi. sila gobyerno. Pamaagi, Sila oo. bagay gobyerno. Okay. Mangwa man Sa na. demokrasya man ta. Adi sila mangwa og mga sinuman mga kuan. Dili na siguro na siya mga basta Muslim na kasal. Di na sila ingon na Okay, ato dili pagkuha naman ito kasal, sinumar. Wala sinumar ilang. Magkuhan kasal sa inyo. Nya, legal na lang ito pa. Legal na lang. Dahil no? Wala mo sila papel siguro na. Dang. Kung marriage Ang contract sa ano ko pahala niya. Eric, Dali, Clark! Ikuan si... Isaka. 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 Kuan na lang abagan niya. Oh, Isaka. kamunduhan eh. Kaya basig di kuan, kaya. Oh, Abaga lang niya dre. Si Alsa. Alam pa na. Alsa na Biras Babaw. Biras Babaw. Oh. May butang ulo. Ayaw ulo ha. Oh. Hop. Biras Babaw. Sige. Gigir. Hop. Ah, Na. tama na. Oh, di na. Kadang may butang ulo rin. Biras yan. May ikot sa aquarium. Kuanta, kagikulata. Para matukuan ng kaugatan. Nabsin, isa kasimana no. Oh. Sa kasimanan, no? Atong pizza tres. Ah, Absent, busy. isa Dati siguro siya ay kanang kabisi. Mga 15 days ni balik. Oh. Dapat ni kada semana di ay. Gana-gano kay humok lang ba? Humok na, no? Ay nagahion. Kaya makuha Kaya naman itong niya. may-ari ni Derek, kay Sira mag isa nila kao. Ha? Sira isa nila kao. Kaya ka siya? Oo, Pero ngani man po dyan pa. Di man siya magunit. si Pagunit. Ay, itong primero kay gikugos jud. Ay, gi-wheelchair. Pagka ikaduha, gikugos na kay gudlayan sa itong body. Oh. Iyan ang gipasan. Pagka ikatulo, wala ni kuhan siya. Muna, Murag paano ikaupat na siya? niya ni Robalik, no? Kaupat ka lima Upat, siguro ron? Upat, lima. Kaupat. Mau yun. Ang doktor nito umanani ang namin hidot. Therapy man sa ilan naman sa sakit. Pero lahat lang silang Lahi ito ng paan sila nila. Lain. Sa kasaka raman to, lutod. Sa kasaka raman ako. Ana, no? Exercise, Oh, exercise. ana. Oh. Lutod lahilo. Ano therapy nila lang. Gaan-gaan. Ito nila na ano. Bilot yun ang tanan mga kuan. Inat ang ugat ato. Ah, Mabuhi. Kaya kaluto din siya. Kaya siya, no? Lain na po din nila. Ano ka na mabahi, no? Okay. Ano mabahi naman? Ato ni pagkaundak niya. Bisa ni pagka bunal niya dito sa ospital. Oh, nandiyan naman sa hospital. Diretso? Adventist, oh. 70 Adventist. Wala i-inject. Ang butang ka dito, kailangan magbantay ni ako mga apo. Wala ko kay, naman ko nila pa ko ano. Didagang kang mga na-customer. Storya nila, pagpadulong okay. Pagbalik na wheelchair. Tungod kay, kung siya tayo ito'y dapat ba? Dagang muna kuhan. Kanang polio bitaw, polio na noon. Kasi
sige injeksyonan, sige Ya, injeksyon. kuya ba kay mga injection ron nga. Hindi ka kaya mo dugo. Uban yan eh, mo give up ka ba? Pero wa man ni siya nag-injeksyon at tumurag akong kanang may Pero injeksyon. nahagyo ni siya kay siyo man na siya. Oh, nga kay wa may finding. Basta ilang blaod nga mag-ICU, bayad ka gyud ICU 10,000 ang ICU. 10. Oh, ang isa ka sulod, sunod O, isulod ugma na na. isa Kwarto. ka adlaw di ay ang 10. 10. Nya ugma 10 na pud. Pila ka Wala daw? may kuan, wa may diferensya sa iya. Iyang Ingon man moto to, ko kira. okay lang. Niingon man dito ingon gyud ang mga daghaman sila mga nurse siguro na. Kaya isa ko siya nang tana. Nya wala diferensya nay. Pero wa ko ang gyud diri nga i-ICU gyud ko ang balaod daw na sa ospital. Na isulod gyud sa Okay. kuan. Para makita nila. Para maggusto nila nga maklaro ba. Wala man, o may diferensya. Ano ang ugahi, no? O. Ano ang tamahang punta siya. Ano punta sa ginunta. Oh. Ay, kay uban ka na eh. Oh. Ay, kaya akong pagkumangkon ba, yan, mad-stroke mong kuning, na yan kamot. Iyan ang tamo ko na Hilo sa taon po. Oh, dahil iban ko kay, tanaw ko ba? Paspas na kay kamo biraron rek. Paspas na kay niya birahon yung tiil. Ay, nang tao. Muna di gahi kay niya birahon. May taon nga, makuan. Oh? Asog na kay sa Oh, mabirang. tao, kaan na siya, no? Asog kay Kanya to, di man na makuan. Dili, ba nang every week yun nga, kung anong yun dili. Hindi na sa tandugon, magkadugan, magkaging mong good. Musamot sa kagahi na dyan. Samot lang kikagaan. Ano na dyan, gahi na yun. Una nga siya, hiluton, antod, magkusog ng circulation sa mga blood sa... Bawal yun, pareha siya, bawal. Pag itlog, manok, Na, di kaya yun na. karne, bawal na. Di kaya. Karne, no? Isda lang yun. Isda, Gulay. walay kaliskis. Gulay. Gulay. Oh. Isda nga na yung kaliskis, bawal. Unsang kalis... Ang Ang bawal para ng mga tilapia, bangos, Ah, kana. lato-lato, bangus. maya-maya. Oh. Kauno na to, matambakan. Tabaka, muro-muro. Pwede. Hindi, muro-muro. Burot, pwede. Dili ka ng pilit na. Oh, Ayaw. burot, lain. Andang ka ng tulingan, madugo man gud na siya, Brad. Pero ka ng mga tuna, Brad, okay ka ng dagkong Ayaw. isda. Marilis. Ha? Tampang na ta, matambaka. Ma? Boron, burot, barilis. Oh, barilison, pwede. Marilis ang ginahindis. Sana hindi. Basta, dito, para maulian ba? Oh, din yung arthritis. Ha? Ang arthritis, bisag unsang inom tambal. Oo, basta bawal kinakaon. Sa kung sa pa ka maayo sa Ha? doktor, Oh, sa kung sa ka maayo manghilot, Bawal ka. kung ato kong kinakaon, lami. Ay, naku. Muna. may permatambaka kamong bayan. Sabaw. Sabaw. Dili pinarito, sabaw. Dili, sa bawon. Ununan, pwede. Perminot yun sabaw nga. Sa bawon. Gulay, Oh, ay kamunggay. oh. Pwede sa jipik, pwede. Mga dahon. Oh, no? Oh, na lang na ulit. Order o palusot sa kuan. Nagluluto. Oh. Mo ni na diferensya kay sakit man. Di ba, Neng? Oo. Ah, nahilot niya gitanan. Ayaw. Hmm. Red horse, red horse. Nice. Red horse daw. Ice. Kana gyud pero na aron makalakaw siya. Nya. Iwas gyud ang bawal. Nya. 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 Nya.
Kanang oatmeal, okay. Okay Ay, na. hindi may oatmeal. Kanang kang Milo. Hindi siya dili. Pwede. Pwede, no? Kapira may dili. 3-in-1. Siguro natin kape diya. Ha? Bawal kape, 3-in-1. Bawal kape. Oh, yun lagi. Oh, mabawal din kape. Bawal. Yung tingnan ko sa mga sa hubog. Kasi pinali. Bisa sa arthritis, brad, no? Bawal. Dito kita sa kuwan. Yatas, Milo. Pwede tagatas, pwede Milo. Tubig. Pwede. Medors, pwede. Tanduay, pwede. Ay, di naman ko anak. Di man may palainom, brad. Palahubog, dili. Di may anak. May pay tuba. Guys ha, Kanang tubaga tamis yun kayo. di po bahal. Oo. Na, sa niyog yun na agad, no? Sa lubi. Ano pong pag-iina ni Brad? Nag-eskwela ka po, ano, Brad? Ah, wala. Pinangayo ni ma'am. Pinangayo, no? Yun, yun, ay. Mangayo ka, sakripisyo juga ni, hindi ko maguban. Mangayo mo kay trabaho, di, pantrabaho diya. No? Hindi kayo mo trabaho lang tayo supervisor. Trabaho ta, bahala ko wala nagtanaw. Tama. Hmm. Sa Ginoo ang kaluoy o pag-ayo. Siya mo ayo, siya ang luoy. Hallelujah. Magtagol yung kay sakit mo siya. Ah, Magtagol yung kay sakit. agwantador siya, no? Ano ka ng uban sa sabi? Ha? Upan na ni, di nang balik. Ah? Anong tagam na? Tagam Bahala tsokolata di kalakaw. Ha? Bahala di may maayo. Di na Bal basta kay sakit siya manghilot. Anaon na ka dayon. Pero siya, ganahan, no? Sukol gid siya, grabe. Grabe. Sukol man siya, di. Ha? At bangal na yung trabaho. Kay kung huwag niyo diferensya, di gid na mo sakit. Bisag usaw ni mo hilot-hilot na siya. Kaya gid na mo sakit. Kada kay na pa diferensya diha na nakikapan. O ma-explanation ito mong hilot. Kanang ako mga anak ko siya mag-isalisa sa gagmay pa. Dalan dahil mo mahilot. Ingon niya nalat. Nalat. Nairo. Na maunong kong ubo. Iyawan ni mga hilot po sa mga bata.
Kita niya. Mabati na niya, no? Nabati na ba? Pag mag-iwik, dinaganay, di kadagan si Eric. Tao na lang, no? Kung dinaganay bang tanang mga tao na siya. Oh. Parang kaluoy, oy. Hindi, maka-imagine ko ba? Huwag na ay zombies. Dili mo po siya, ang zombies, mugukod na po na sa katumudagan. Ang dili mo dagan mo. Dili isa. siya, Liya ang tao. ang zombies. Ay, di ay. Tanawa sa lida, kinsa gukdon. Di ba katorang nagdagan? Dagan. Tanawa kung sa lida nga, Oo, kaya. Di ko lang. trip to busan. Pag mudagan ta, ginukdanay. Pag madagma tong gigukod, di na po siya mudagan. Tanawa sa lida. Oo. Very good. Mo na padagma-dagma na lang ang budag. Pero kaya ang gigukod na dagma. Oo. Ang nagukod po, naginahinay pag... Nahinay na po siya. Buang sa lidaha. Ganina dinaganay kusog po. Oo. Nya kay nadagma man ang gigukod, Hmm. ang zumbis po nadagma po. Oo. Adi gyud maapsan. Nga man direktor ayaw gugukod. Ano lagi imong gipanghilot drag ba? Tambok sila mo? Napoy payat. Napoy payat? Ah. Kanang tambok mo na say kanang hinaon ng karne. Hinyaon o Ang karne. kanang payat hinaon gulay. Oo. Dali na tumayo. Hmm. Ano mo pagtanaw? Hmm. Dali na yung tanawan ng ano yun. Ano kita ka ni? Huwag kita itong sa amigos na igabong dito. Ano, mo nga niya to. Nandahon niya ba? Basang ko pagayo niya. Atong pabukalan. Mainom ta tuming. Hindi mainom sa kanon niya sila. Tagsaw na po. Inom niyo tubig, Hmm. kato may kaduha. Ato siya no. Pero may tubig niya. Ang tubig man inom na po kato. Hmm. Relax. Kanindi ko. Puting kayong yun ang ilalom na. Wala kay gasto ni. Hindi. Effective pa. Epektibo pa niya. Ikaw, nalilipot na ka na. Buhat na niya. Ito ay nakitaan ko mga dito at gabon. Dito doon sa ilang tata. Yan, pananom. Oh, Para sa mga apo. Ano. ano na? Dagan mga di minom kay lain maglami. Sa ubang lugar na ang kanang gabon, ginahimo na nilang kuan. Karon? Kanang mura na sa gumayan. Karon? Kaya himo man ang kapsul mo na. Amanito na no? Paliton yun na sa kuan. Di siya magbuhat. Nagabuhat. Oh. Himo na mag-tablet. Okay. Sambong. Sambong ba na Ang sila? gabon, himo ng kapsul. Di mo na dyan. Ganun. Isamay mo na eh. Gulay, gihimo ng kapsul. Tanan gihimo na. Ang kamugay, di kapsul na. Kapsul na tanan ron kay Ang panyawan. Panyawan. Ito muna panyawan nga makahilo. Karon gihimo ng kapsul. Karon, mayroon na. nindot ikaw na lay laga. Nga kanang tuba-tuba makahilom na sa una. Gihimo na to. Oh, kani ito pangampo lang na eh. Oh. Naubong na ninyo ito eh. Manala ko na tuba-tuba ng puli. Hmm. Ganyan. Nang, Clark, dali mo.
Yan na lang tiil ha. Bus na. Ributan siya. Yan na right. Ito na lang yung cellphone. Basta nakakalawan ha. Ibutan, karon makatabang. Kita magpasaron rek ha. Ya karon ko ma, walay ligo. Okay na ko ligo. Wala man kay suko. Ayan. Masa na Kasawaan eh. Kasawaan ni Eric na ha? Asawa lang, uyab wala lang. Wala uyab. Wala lang uyab, Ang asawa lang. pag-uyab anang ihang sitwasyon. Na? Ikaw? Trabaho tayo para buhi. Ako to kihilot na ko. 21 mga to. Edad? Meron? Kasal sila niya, nanay, anak. Kapag di na sa Kalakaw, na stroke. Biyaan. Biyaan siya. Ano gusto niya anak? Malugibon. Biyaan siya. Walay till death do us part. Haluoy, no? Nakatildit, ikaw lang. Ayoko, ang damayo way partner na. Biyaan. Yan. Nawa na ito siya Ako mauli. tigilot na ako taga Davao. Oh, Stroke. oh. Diritan ma'am, sada rin ako sa gawas. Dito sa gawas. Pero rin ma'am, kaya para na makakita. Ano ba? Tagam na niya. Inon niya? Upan, ngani pa man mo. Maday ka mo tanaw. Di man day ka mo kuan Ano doon. nang imo pang ubanan pa man nimo. Di maday ka mo. Ito na sa gawas na cross-stitch. Dadi na namayo ko yung gabaan. Moingon siya? Pasalamat kay ka ma'am nga. Imong bana mo yung anak. Kung Oh. naadto pa to nimo, Oh, ikaw. itistingan ka lang. So imong bana mo yung anak, itistingan ka gyud. Kasi mo ginangan de gusto anak. Okay, gusto yung nanay. Gusto mo kita di magsakit. Oo. Tinood na. Pero, Shout out no. Shout out sa mga uyab. Away uyab. Puro lagi mo way uyab ngano man. Asawa rin. Ay, gwapo man na Mga sila. gwapo mo may uyab. Yo, mga eskwela pa ba tao? Mga school. Di pwede. Lain na magbuyab ka, unya. Nga eskwela. Ako na mo sa bagong viral ron Facebook. Unsa Sa man. Facebook mo gyud mo, na viral ron bago. Unsa man, unsa no? Kita mo to na wala. Nga unsa. Pare-parehan mo gid giparok sa blackboard yung uyab. Giparok niya ang uyab niya? Nganong man? Aso bagay ta na estudyante lagi. Ha? Naaron sa YouTube. Facebook. Asa na itabo na? Giparok. Uyab, giparok. Pag babae estudyante parok na dilaban tong isab. Sinong bagay pa imo Oh, lagi pa. nagubot sila. Gubot sa rom. High school pa, high school. Asa na nitabo? Gubot sa eskwelahan na to. Oo. Nawa, Grabe lagi. puso dili lagi intrahan. Yan, mura girisling lagi. Bagag. Ang Ah, lalaki luoy kayo, ang lalaki. Di babae may giparok. parok. Yang uyab dito niya. Gani ang luoy, ang lalaki. Ya karon kay gigunitan sa isa tong nagparok, gigunitan sa isa, gikulata sa isa. Luoy kay itong isa, kita ba? Tabangan sa mga classmate. Di biya na maayo na nga. Yung babae ko, di, wa ka bangon ng babae eh. Parok ka sa blackboard. Manubag yun siya ato. Dako ka sa kaso yun. Dakong kaso. Abuse. At sa to, katong bawsi, oh. Usar na Kuya, pag mo na ito yung minyuan. malagi. Ayaw na lagi pag Ya, pag kuman na to, kay nag-away man to. Oo. May katubang ato, luhod na po siya. Adi. Sorry, no? Sorry kayo. Adi, madag suri na. Nakuhan ko, kanang ako kakon sa ugong, no? Di butaan na po, pag magbutaan. Nata na po. Oh, lahat ang labaw, may bunal yung blackboard. Sa post-it na yun, bunal. Oh,
Ilang kay bayi, sugat lang po, sorry. Mahala ka din sa lihagan. Ano parehas ko, daigda lang. No, ayahay, no? Oo, Malangga gyud ka. langga yun. Oh, ano ba? Daigda lang, ang bana ng hungal. Okay na Rick. Mamaya na ka Rick. Okay kayo. Jesus name. Ayun na. Ayun Just na. sa advance jacket. Ni ang bana ba? Maayo na. Oh. Ano ni, wala pa Uy, ikaw Rick, kasi. gatag ta ni Bibar dili. Agay. Ilis. Saan naman na? Atay kita ko. T-shirt. Kinina. T-shirt lang. Ang t-shirt ka. Yan na Edo. Yan pa no. Yan, thank you for watching guys. Ano mga manalo na mga. Barato? Dito sa Ilocos. Ano Ilabongbong. Ay,